trabaho ang gihanyag atol sa job fair sa Samal Island karong adlaw. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, pipila ka mga Samalenyos ang nakapahimulo sa gipahigayong nga labing una nga school-based job fair sa Samal Island kaganihang buntag. Sa iyo nga miadto sa buhatan sa usa ka tulunghaan sa Peña Plata, Samal Island ang mga job seeker. Kini aron pahimuslan ang gihanyag nga labing una nga school-based job fair sa Samal Island. Sumala sa peso igakos 1,100 ka mga trabaho ang pwede applyan sa mga Samalenyo gikan sa 11 ka mga employers sa isla. Gani, dili masukod ang kalipay sa usa ka job seeker. Dihang lakip kini sa na-hired on the spot sa una nga employer nga iyang giadtuan. Usa sa mga employer sa maong job fair mao ang kontraktor sa Samal Island Davao City Connector Bridge Project. Sumala pa sa peso, dako matud pa ang nahatag nga trabaho sa pagtukod sa maong tulay sa mga Samalenyo. Gani tumong nila nga mas mapadaghan pa ang job opportunities nga mahatag sa mga Samalenyo pinaagi sa ilahang job fair. Sara, sa karon moabot na sa tulo ang ihap sa mga job seeker nga na-hired on the spot sa gipahigayong nga school-based job fair sa Samal Island. Gani alang sa mga Samalenyos nato nga wala nakapas sa job fair, mamahimo lang ang moadto sa buhatan sa peso igakos aron ma-check ang mga bakante nga trabaho nga pwede pa applyan. Sara. Okay, daghang salamat Kent Abrigana.